Sunog ni Ulbo sa Barangay 42 sa Tacloban City gahapon dulan sa 50 ka pamilya nawad-an og panimay. Ang detalye sa report ni Femari Dumabok. Kining baga nga sumo ay nakapakuyaw sa mga mulupyo sa Riverside Sitio Congressman Mati, Barangay 42, Tacloban City. Sa dihang ni Ulbo ang sunog gahapon sa hapon. Nadawas sa Tacloban City Fire Station ang alarma sa sunog 1:18 sa hapon ug giisa kini sa second alarm. So far wala pa tayong ganyang information. Ang information natin ngayon is yung sunog is residential. Mga ilang bahay po to, sir? Initially, according sa barangay chairperson, meron tayong mga 49 households na affected. Kining 20 anyos nga lalaki nga bit-bit pa ang gipangsud sa plastic niyang mga gamit. First year nursing student siya nga nag-abang sa lugar din nahitabo ang sunog. Matud pa mipauli siya siyang giabangan aron unta maniudto. Apan miulbo na ang kayo. Narinig ko lang po kasi may sumigaw. Tapos, yun na po. May sumigaw na sunog. Tapos, bumaba po ako. Nakita ko malapit na sa dorm. Tapos, nagmadali na po kung kunin yung mga gamit ko. Umuwi ako galing sa school po kasi tanghali. Umuwi ako para kumain. Exam po namin ngayon. Hindi ako nakapag-exam. Gideklarar nga fire out ang sunog mga 2:00 na sa hapon. Gawa sa mga kawani sa CSWS, miadto usab sa lugar nga nasunugan si Tacloban City Mayor Alfred Romualdez ug nipasalig nga tabangan ang mga biktima sa ilang mga gikinahanglan. Kasamtangan nga gipahiluna sa sports complex ang mga biktima sa sunog. Gisubay pa usab sa kabumbiruhan ang sinugdanan sa mga sunog ug ang danyos nga gibilin niini. Oba ni Cleofer Lumayag ug Alfonso Bliss. Femari Dumabok. Balitang Bisdak.